Hello guys, good morning. Kasi doon pa Gabriel nagluto. Tayo magluto pa. Hindi. Kajuhan nagluto sa kuan. Master chef cook. Bawas ng bata. Yan guys. Luto pa Gabriel dahil sa zoo. Alas 5 sa kadlaw. Alas 5 sa kabantagan di ay. Nami ka dyan na rin yes ba? Kaya bang ka sa adlaw. Papalaman mo tungag adlaw. Uy, ano naman is kibuloy. Nagsunod-sunod kibuloy. Ano naman ka? Sira bag. Ano na sige may iwak ng lubot. Iwak ng lubot kibuloy. Sa duhas pa Gabriel naglurpog pa eh. Hindi ko pindaw. Saan man mo? Adobuhin. Sa naol ka ng bana sa magluto. Sudaan. Guys to. Tara pa der. Ako may isang assistant doon guys. Magluto siya og kumba karon. Naol. Hanggang kanakit. Magluto pa Gabriel doon og kumba nga baboy. Magluto guys. Hi guys. Hi guys. Huwag mong pa tanawas kibuloy. Manggagaraon. Guys, namin koan alaga si kibuloy. Halilo kibuloy. Anong garaon mo si kibuloy guys? Garaon mo ko dyan yung alaga. May sagol pader. Sabaw. Ay, sabaw. Anak gunod. Sana all guys, may banang kugyan magluto. Basta nalutoon. Gusto. Guys, luto na kasi dag nilutong Papa Gabriel. Kuha guys, mga unta. Hukad mo guys, hukad. Then na, lami akadyo, lami niya parisan o kuan ba? Parisan o bulanghoy. Char. Itaw. Muna sa aron sa mga kabataan. Baon pa nila sa eskwelahan. Mahuta guys, na lami ang saga. Saga. Guys, mahaw ta. Nagamang estudyante. May school na ni Ron tataad guys. Mahaw ko no. Mahaw guys. Mahaw everyone. Mahaw ta ninyo. Dari just pantaw nagkaan. Kaganahan ko na siya magpangin-hangin dari guys. Sa mga pantaw. Mas kimi-kimi. Kim, mag-eat na kimi. Mahaw guys. Mahaw ta ninyo. Magputang na po kung may cloud. Lang labiin. Ikaw na hungit ka. Mauna bitaw ka. Dila kami. Karga nagahang mga kuyas, guys, padung sa eskwelahan. Amping mo dito. Ha? Adyo mo to eskwelahan. Amping, bye-bye. Love you. Karga nagahang mga anakis. Parang dali ang panahon. Awid, Kin. Awid kuya. Tapi Kin, bye-bye. Para sila guys, larga na bilis panahon. Uy. Guys, makatod sa amin sa mga prinsesa to si school. Ready na ka? Ready na mo school? Okay. Bit-bit na si Mang Kuan. So, masaling hatod ka rin guys. Sa gamang badging gamay. Okay. Hatod sa amin sa mga prinsesa guys. Karizot. Flag racing na mga chikiting. Jackie. Flag racing na mga chikiting. Hinay Kim. Si eskwelahan ni Kim Kim naghatod ming kimi-kimi. So to sila nagkuan sila guys na flag ceremony sila. To. Insa pahalunas Kim Kim dari sa mi muuli. Bata na lingaw Pikachu. Butanas mga parents. Oy.
Flag ceremony nag mga chikiting. Ano guys? Meron pag isang ko ano? Saan yung banana chips? Isang banana chips. Only 5 pesos lang yun ng aking Guys. Kasi mapalit og banana chips. Ngayon. Hapdi ra day mo taman danay day magtinda? Depende sa og mahuro. O pa nagsugod ag ilang flag ceremony. Mana sa flag ceremony. Nah, Kim. Nahinay, di madagan-dagan, Ginoo. Mas Kim guys to ah. Babag isang classmate. Sud na Kim. Mas Kim man sa mga amiga isang kauban. Serious. Kim, ato na me. So anas Kimi. Okay na mo lingkuranan? Isibag? Sibag gamay? Isa man ay bing, mga gamit be. Sasayo na. Akan yung water, danira na eh. Bye-bye. Ito na mi. Ha? Guys, din ang mga chikiting silang room. Bye-bye, Kim. Bye. Ito na mi, ha? Kuha na ka na unza. Naray mong bound sa bag, ha? Bye-bye, be. Ano ko, guys? Muli na mis papagabal. Ka na pa ko'y lakon ron, guys. Matupag kong munisipyo. Shibes, nasa man ka? Saka pa dong. Muli sa mis papagabril, guys. Kay mamahaw sa mi. Kay naghuman. Balik mi dadon atos mo ato mis munisipyo kay mo submit ako sa mga papel atos engineering. Mahaw guys, then mis bye guys, mga ang sa mis papagabril kay naghuman mo ato mis munisipyo kay mo submit ko dato ang papel atos engineering. Mahuman na to. Mo kita pa na amang adadaan pa tong amang kuan. Resibo sa amang napalit nga fire extinguisher. Kay kinanglanan man sa guys, requestan naman miging ato. Nipalit mi kay arong kompleto ang mga papel, mapirmahan sa fire tong among mga papilis. Og mahuman og masubmit na mo sa buhi ko. Last na lang jud to karong among submitanan guys. Mga anday ta, mahutanin jud ya. Mo day na niluto papagabril ganina eh. Mo na niluto ni papagabril guys, kani. Kumba nga baboy gilutong papagabril. Mbang minatamis. Mbang minatamis. Kumbang minatamis. Nganta guys, mahaw ta. Mahaw ta ninjo. Maon. Nganta. Submit na dito na mo ang papel ron. Yung mo pon meros kuan, kaya gamang trabaho. Kinsinas katapusan lami guys mo adto sa munisipyo kaya nami pirmahan. Inja. Namang trabaho. Daram sa mga kana mo kahoy. Ito meron. Dito pod ko sa mga papel ato engineering. Mahaman lang ang mga kaskulente. Nami ito ka mo luto pa din. Sahay. Nami din mo luto ni guys ha. Sahay. Ansa?
Asahay, tamingan. Sa harap ay. Timing ra ay. Timing ra ay guys. Okay. Ini paluto niya. Kasi mong paluto-lutuan. Libre. Ito na sa Papa Gabriel guys. Yeah. Hanang gidaag ang mga papel nga para sa kuan, kurente. So hanan na i-submit karon or mahuman na gamang kurente anja. Udit sa pod mi dadto sa kuan ron. Kaya nami pirmahan. So diyan na. Ano i-submit ron guys. Kita mo kinani uy. Kaya ron mo na daghang lakaw-lakawon. Tuli na mi dadto sa mga garden. Yes no. Yan na miss kuan guys sa engineering department to na mo nang ipasa ang mga papel. Magpaabot sa akong ha. Upat pa man mi na to ni pirma. So man na ko pirma na to guys sa mga trabaho. Ana? Nanaghang sa haram to resibo. Kamu mo ay Ha? ipakita sa kuan sa bar and job. Naman. Ni kuan Kuman na baka sila spire. mubalik man kay sa kurente naman. Kanay mo pang tanawon siguro nila kana. And job sa katong kwentahon pa na dari sa Tipansi. Wa pa ba sila mabayad? Bayan naman milas nangagi. Kani si Jazz, kani sa kuane pakita. Ibalik pa ni sa file. Ito pa yan ron. Sumadto na naman mo spire kaya ro mapirmahan na. Then mi spire guys. Kaya magpa-pirma mi dari. Na guys, sumana. So, balik na mi at dos kuan. Engineering. Okay. Sumana ni isubmit. Pirmahan ni engineer, pasubmit sa iko. Ha? May hagbang? Ano na taga? So, dahil na guys, okay na. Naman na ibalik ka to sa kuan, engineering. Okay, submit ron. Submit na siguro naman ron sa buhi ko. Dahil na guys, amo na i-submit. Dari dia sa engineering department. Ang guniti pa. So na guys, napasan na na. Masunsang hapon, balikan na mo. Mga alas 4. Yan sa mas papagapin yung lakaw na ungas diya man nabilin na boy Uy, yung ano mo? tawa natin pa namuot kung papagabrilo yun pangita naman yun na si Jad dito rin dahil nabilin engineer parang lood na to talikod man dahil si Jad ako ni Sirit naman dahil kong lakaw Tinga alam ko awa naman kaning sunod. Ito na may guys. Dito na may ispilahan ni Kim Kim. Dito na ta. Uli sa aming karazat guys. Kaya mangitanda ang mga buhiin. Si Mama. Si Mumu pa haman. Ito ubos. Ito les ubos si Mumu guys. Si Mama lang si nga na dari guys. Ngari ngayon siya intan. Si Mumu tos ubos siya. Namit kung papagabril guys. Abi magdado na hagdad to na dyan naghuwat na ng gawa. Sunod man dahil dyan na dyan dito just likod nagtambay. Bangan. Jis na kapin. Jis kuan. 10:22. 10:22. Has jis 22. Hali nga. Hali nga. Dali nga. Ngapal mo sunod. Ito lang sirit ug dagan. Cha. Sunod na. Sunod na ka. Ito sa mis ubos guys, sa may pasilong sila. Guys, manig amang alaga. Si Mama, si Nga. Si Nga mo ni anak ni Mama. Kumaguhay man siya ng anak guys. Wa pa ni 1 month ni Nga. So ban imeninjo guys amo ni ipasilong datos ubos. Para ba sa kagraan ni Nga. Puti ra ba sa tumoy ikog. Ha. Laki ni sila guys na isang itlog nagbitay-bitay. Laki man. Oh. Diyan mamar naghana gatas. Pa madusmugan sa kas nati. Kagraan. Ano yung mga alaga nga kabaw. Guys. Napod si Mumu ron. Makakita mong Mumu. Si Mumu guys, maunag ang mga alagang baka.
Hindi ang mga ngi-ngi na mo. Amor mapakita sa mga ngi-ngi pohon. Ano si? Mu. Enda, tubag lagi. Kamusta man ka? Kamusta ang buhay natin dito? Ha? Mo. Hala, tumbang lubi dari. Inuo ko. Hala. Tumbag lubi dari Kaya siguro is paghangin-hangin. Uy, ginuo ko marusot tabangan. Dakon lagi maghangin-hangin dari guys. Na yung mga lubi bitaw nga mga ladzog na. Matiguang na bitong lubi. Nga hagbeng na kaadyo. Sa mga tumba. Mo. Tuwas nga. Si mama. So to guys, ipasilong na sila radto. No. Ana sila sapa. Patuna-tunaon. Sila na ibitanag baka nang naikahoy. Hadlo ko mga to kay na lubi. Na mga ladzog ra badjeng lubi. Ginuo ko. Mo. Kamusta naman ka? Kamusta naman ka mo? Mo. Sus, ginukog among mo. Garoon ka adyo. Manisi mo guys. Basing na mga puwak na ng lubi. Adlikon. Mga na niya color sa mga sapa guys. Na color brown na siya. Mura nagkuan. Mura na og kape. Sa una, sa dipay nga ni color na sa mga sapa guys, ani may magkaliguan. Kaso karon kay grabe namang hinlua sa binali. Bawa na mi dani makalaba. Kaya naagis ang color, ginuo ko. Hala na dagang isda guys. Uy. Kita kong tilapiyang dako. Ano ni dagan na. Langoy na. Na isda parag ko. Lagi, ikdi. Ikda. Ginukul tingag-tingag ng magmasin. Ang lukat na makagsin. Mo, sab-sab mo. Kaya rin mo dako mo. Samota na pa. Grabe guys. Uy, tumbag na lubi na. Gabok na rin siya. Ang punuan. Gabok na kadyo ang punuan sa lubi. Paano? Mo, naging ang kuya nga na lukat. Kung amping sa tatanan ron guys, kay labi na aghangin nagsige kaguros sa guros. Majugan ni taon kay hangin rang kuan way pataban nga uwan. Kung napani uwan wa na bagjo na ni. Bitaw. So tanay guys, nahalo na mag amang mga buhiin. So manglaray, manglayas. O ato na mimo, bye-bye. Para mas maug singa nga dadto, tuna na. Bye-bye mo. Tanay guys, magkuha pa mi sa mga estudyante. Pasilong ng mga buhiin si mama ug si nga si Momo toras Momo dadto bus deo silang tulo moto na may iliya guys manakuha na bazing gamay kay kapitan 11 10 na kapin dali oras uy super dali ato kasug oras guys ang bilis ng oras. Sa mana biga pabugnaw. Pabugnaw steam kim. Nagamang bading gamay. Babay na si mga classmate. Ilia, tawag ka. Mga classmate.